Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami, mga datunagu mga bai, sama na yan na mag-anrakatano din na paman makasuld agyang kuto asyaratu Dhul-Hijjah. Ginan so 10 gawi iya paganay sagyang kaiya ulan-ulan na Dhul-Hijjah. Ipuna ka din sagyang kuto paganay agawin na taman sagyang kuto ika-10. Mga pagariya giyang kanan 10 gawi na pumakot tanusan sagyang kuto mga amal ang mga pipiya. So amal ang mapiya akipasad sa nagyang kuto ataw nagupenggelaba kaniyan perumasaya niyan nagyuto ya amal kebebayaan wallahu subhanahu wa ta'ala amal agyang kuto ataw. Mga pagariya pakandegalantan wagyang kuto ang mga galabak ang mga pipiya. Lagi dagyang kuto kasumbayang o mga wakatunian. Uba ka pelepas sumbayang. Anda din ikakum agyang kuto waktu na sumbayang ka. Pamakot ka pagariya. Ikadua nagyang kuto sambayang ang mga sunat. Pakandegalang ka agyang kuto sunat ang mga sambayang. Na padroo agyang kuto salatud duha. Panabdaran tanong hindi talo di makasumbayang sa sambayang sunat salat ad-duha aginan. Susunat sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iniwasiyat yan si iku Abu Hurairah. So mga kagagawi iron na tigo mga ulama kandegang makasaibarat sa kandegang amala ilaba. Aya penggelebakan tanwa mga amal na lagi dagyang kuto kapanambayang sa iku mga kagagawi. Padaro agyang kuto katamat sa Quran. Temat tanu sa Quran o 10 gawi na umani isa gawi na mbetiya ka sa 3 ka juz. Asar maarin saka nagumatan or ka sa oras ka na kigang ka uman din gawi na makabatiya ka sa 3 ka juz nagyang kuto 10 gawi na ketamat ka agyang kuto Quran. Padaro nagyang kuto kasratu dzikr. Pakapendekalan tanu agyang kuto mga tadem tanu sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pakapendekalan tanu agyang kuto mga amal ang mga pipiya. Tigo mga ulama alagi diyan nagyang kuto kapamuasa. Lagi dagyang kuto kasyo sadaka. Nagugyang kuto pangni sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Palumpiyon tanu agyang kuto mga ginawa tanu. Sagyang kuto mga dusa nagu mga rarat agalabak maana aptubat tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala kagyang mataan asu mga umur tanu na di makapembelingan. Ayang mga amal amapiya nagyang kuto azkaru saba wal masa. Mbeti ang kaagyang kuto mga tadem si iku Allah. Ini pangduura katano Nabi tanwa Muhammad pembetian sagyang kuto kapita-pita. Nagugyang kuto adhkar sagyang kuto kagabi-gabi. Padaruwa mapiya amal nagyang kuto kapi piya isi ikum bala alokas. Padaruwa tigo mga ulama mapiya amal nagyang kuto kauyaga sagyang kuto sunnatut takbir. Penakbir kanu anda din ikasuld agyang kaiya 10 gaw isi iku Dhul-Hijjah taman sa ditano makabuka sa Idil Adha na uyagan tan wagyang kuto sunna apaman na kapanakbir api anda kada na matatagu si ikasa padian si ikasa walay udina pamanian na si iku galabakan kanap takbir kau na pagariya. Giyang ka iya paman nakapsigi dagyang ka iya masa na kanabay ni mamimintin kapaman na si iku saragun napsigi dagyang ka iya paman na mausim makaysay sa asu amal amapiya na kebebayaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigu wallahu subhanahu wa ta'ala
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Peluto kanu sa aya mapi aluto apaman na mapi aluto sa alungan amori nagyang kuto apaman na kalaks iku Allahu subhanahu wa ta'ala sanggila sa giyang kuto mga galabak ang mga rarata mga pagariya ugup kanu saya mag-share kaan katukawi nagmirampay si iku mga bangsa tano kalo na mapatsiran sa giyang kuto penggelebek sa mga pipiya sa giyang kaya asyaratu Dzulhijjah giyai na paman na mga panguyatai mga wasiyataya makapupuun si kung mga ulama tano nang gelebekan tano agi ang kaiyam yang alui tano ang mga amal balasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.